sa kamatuoran o ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Ang Dios magpanalangin sa iyang mga pulong. Amen? Manglingkod ang tanan mga igsoon, mayong gabi So, alert ka sa pagpaminaw sa pulong sa Dios kay og di ka alert, maalkansig ka sa mga palaka, sa mga baki. Kay grabe ning mga baki, gakusog yun sila hunat kay sila sa mga pagdayeg po nila. Pila na ka simana nga sige ratang giunos, giulan. Pero salamat sa Ginoo nga nagiapuntaan ning kalig-on sa panglawas mga igsoon. So, ang verse 31, kining atong pagtuon karon giuluhan siya og ipakita ang imong nakita og nadungog. Balihon na to, ipakita ang imong nadungog og nakita. Ana lang, ipakita ang imong nadungog og nakita. Ang verse 31 ingon siya, busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya. Wala nakigsulti si Lord ni atong mga wala nagtuo kaniya kay ang pulong sa Dios ngayang isulti, ingon pa to dito nga sama lang sa perlas nga mahalon kayo ilarang tunob-tunuban. Na? Ayaw gihatag nga tos mga baboy ang perlas. Sama sila sa iro nga imong isulti pa akon ka. So nakigsulti si Lord ngadtos nituo kaniya, niingon siya, kung tumanon ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Sumpay ni sa giwali ni Pastor Prema kagabi na-bless juga ako, naminaw ko. Samtang naminaw ko sa gawas, lapad kayo ang akong revelation. Katong nang lingkod ra dito sa green nga sakyanan, kato sila, lapad po to sila revelation. Naabot, tingali dito ang wali. Naminaw ko, naglingkod ko, nakaana, gyud ko, grabe ko kayo. Tinuod kayo gyud ningon dito ang pulong sa Ginoo. Gipadayag ni pastor nga, gipadayag diha ni pastor nga, bisan pag mopuyo kag simbahan nga born again, dili gipasabot nga bisag pulo nakakatuig diha born again ka. Unya, panghubad na, ipagbasa na tong mga, isulti na tong mga scripture, especially mga igsuon katong atong kanunang giisgutan nga ng Galatians, nga mao ni siya ang nagkinabuhi sa Espiritu, mao ni siya ang nagkinabuhi sa wala sa Espiritu, wala Espiritu sa Dios, di ba? Galatians 19, Galatians 5 verses 19 to 22, nga na dito giisgutan, mao ni ang pagkatawhanon. Mo ni ang wa pa na Christian. Mo ni ang wa pa na born again. And then, mo ni siya ang na born again. The fruit of the Holy Spirit. Pero kasagaran yun makita nato mga igsoon, bisan sa atong kaugalingon, nagkinabuhi tang daw wala pa Espiritus Ginoo. Mo angkon ta na. Mo angkon ta. Atong di mga mangangkon, unsa may problema ninyo? Na? Tinuod yun Mo na nga, kini nga message, masumpay gyud ni karon. Salamat kayo, pastor, sa mensahe gyud. Gauli gyud ko, ninduta kayo. Na-mention pag gyud tong Romans chapter 8, nga ang nagkinabuhi sa unod, mamatay. Ang nagkinabuhi sa Espiritu, may kinabuhi. So, makita nato atong kaugalingon usahay, or mautanaw ta sa kahimtang sa mga kasimbahanan, nga daga mga Kristohanong nag-ingon nga born again, pero ang ilang pagkinabuhi naa sa unod. Mayuntag naa pa sa unod, wala pa na tao pag-usab. Wala na regenerate ang ilang kasing-kasing. Okay? Mayungon ganitag regeneration, it means naanay unang na tao. Nya kinahanglang matao pag-usab mo ng motoy first generation katong gipanganak ka. Unya sa dang gidawat nimo ang Ginoo yang balang espiritu gipapuyon nimo sa imong kasing-kasing, regeneration. Second generation na regenerate ka. Naningon si Lord pagsulti, kung tumano ninyo ang ako mga tinunan, tinuod gayod nga kamo ako mga tinunan. Daghan daang gitawag og fake nga Christian. And then, ang verse 32 niingon, kining tinuod nga tinunan, ang resulta kung tinuod kang tinunas Ginoo, nay resulta. Niingon, o sa may resulta, mahibalo kamo sa kamatuoran og ang kamatuoran maghatag ninyo kagawasan. Si Lord ba kada scripture nga atong gipangbasa, gipangtun-an, naa siya'y gitawag og proseso usa ang outcome.
Usa ang resulta. Katong niingon ditong biyaya, tanan nga blessing, so naay process po to no? Unsa to? Seek ye first the kingdom and righteousness equals, di ba? Nya dire po, gisgutan po dire. Ningon diya pagsulti nga, kung tumano ninyo ang akong sugo, tinuod nga kamo akong tinunan. So, ayaw na kaglingi-lingi sa uban nga kanisya kay wagatungan, wala gatuman, fake dyan fake dyan Ikaw mismo, siguruhan mong kaugalingon gyud nga nagbuhat ka sa pagtulunan ni Kristo. Sunod, kung nagbuhat ka sa pagtulunan ni Kristo, therefore genuine ka. Tinuod ka nga Kristohanon. Unsay resulta nimo? Ikaw lang, dili sila. Ikaw nga nagbuhat sa iyang mga pagtulunan, mao ang mahibalo sa kamatuoran, o kini nga kamatuoran nga imong nahibaw-an, muhatag kanimo og kagawasan. Pila ba'y gustong mahimong gawas nun ingong amen? Now, sa Bible mga igsuon, dunay mga record nga ang insaktog himong bakak og nakasulat po dito ang resulta. For example, moadto ta sa Mateo, arita sa Mateo mga igsuon. Tan-awon nato diri sa Mateo chapter 27. Ang Matthew chapter 27, tanawa. Matthew chapter 27 verses 62 to 66. Tanawa ni kayo ha. Matthew 27 versikulo 62 hangtod sa 66. Kung naa na ta ingong amen. Okay, tanawa na to. Sa pagkasunod adlaw nga mao ang adlawng igpapahulay. Ang kadagkuan sa mga pari o ang mga Pariseo nakikita kang Pilato. Miingon sila, Sir, nahinumdum kami nga sa buhi pa kadtong bakakon. Sige nung Jesus, ginganlan lag bakakon, no? Bakakon ng tao, dili ang Diyos. Miingon siya, mabanhaw ako sa ikatulo ka adlaw. Busa pabantayi pag-ayo ang lubong hangtod sa ikatulo ka adlaw aron dili makawat sa iyang mga tinunan ang iyang lawas og manugilon nga nabanhaw siya. Kining ulahing bakak mahimo unyang mas dautan pa kaysa sa unang bakak. So muni tambag sa kadagkuan sa mga pare o sa mga Pariseo nga miduol ngadto kang Pilato. Nga, Sir, pabantayin ni dito mga sundalo kay basig kawaton niya ni moingong nabanhaw. Daan na rabaning bakakon. Imagine ha, muna ilang tawag sa Ginoo, daan rabaning nga bakakon. Nga ningon siyang mabanhaw siya after 3 days. So kana nga bakak ngayang gisulti, kung kawaton gani siya unya moingong nabanhaw, mas dako ni nga bakak. Tanawa, verse 65. Busa mingon si Pilato, pagdala kamo og mga gwardya o gwardyahin ninyo pag-ayo ang iyang lubong. So, siguro ni Pilato, sige, kung mao ka na, nahala pagdala mo og mga sundalo, pabantayi ang iyang lubong. Sa verse 66, niingon, busa nang lakaw sila aron pag siguro nga walay makahilabot sa lubong. Ilang gipaligunan ang sira sa lubong o gipagwardyahan. So, mo ni ang nahitabo sa wa pa nabanhaw si Ginoong Hesus. Pagkaugma ni, human namatay sa Hesus. Kaya ang giingos Biblia, adlaw man nga igpapahulay. Pagkaugma ni, human siya namatay. Niadto sila, unya, niingon nga, padadimig sundalo, kaya itong bantayan dito. Now, what happened? Sa chapter 28, nabanhaw gyud ang Ginoo. Nabanhaw gyud ang Ginoo. Ug ang nabilin dito nga gitawag natog eyewitness, nakadungog og nakakita, mao ang mga sundalo. Ulahi ratong mga Magdalena, katong mga Mariang, mga babaeng nangadto ditong nagdalag panakot. Kay ilang nagdalag pahumot. Ulahi ratong nahitabo. Ulahi rang nadiskubrian sa mga disciple nga nabanhaw. Ang eyewitness nakakita og nakadungog katog yung mga sundalo.
Pag-adto sa mga kababayan, nakita nila nga abri na, nabanhaw na, nang lakaw dayon sila kay ilang ipanugilon ang nahitabo nga nabanhaw ang Ginoo. But atong tan-awon diri sa 28:11 to 15, tan-awa unsa ning hitabo? 28:11 to 15. Nanata? Okay, 11 ningon diha. Samtang nang lakaw ang mga babaye, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubong, na mauli sa syudad o gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pare o ang sa tanang mga nahitabo. Verse 12, unya, ang kadagkuan sa mga pare nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudiyo, nakigtagbo sa mga pangulo, okay, sa mga Hudiyo, aron pagplano sa ilang buhaton. So mga pare nakigpulong ngadto sa kadagkuan sa mga Hudyo, nagmeeting sila, usa may atong himuon ani, nabanhaw man gyud tinuoran ni. Kay noon ni mga sundalo, klaro kay sa ilang mga dagway nga murag aning usa napay trauma, kaning usa kakanga-kanga pang musulti, kaning usa murag wa pas yang hunahuna. So sa man nato ning nabanhaw ni, nakigmeeting sila. Og ningon diha, og ang mga sundalo, no? Verse 12, balikon sa nato ang verse 12. Unya, ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbos pangulos mga Hudiyo aron pagplano sa ilang buhaton, ug ang mga sundalo gihatagan nila daghang kwarta. Munang giingon nga money is the source of all evil. Pero kung kitang mga Kristohanon tarungon man nimo na paggamit kay biyaya man na sa Panginoon, dili na source of all evil. Kay ang evil nga tawo gyud mo dunay source. Okay? Sa verse 13, og giingnan. Kinsa man kining mga pari nga mga Hudiyo ug mga pangulo sa mga Hudyo, nagkahiusa sila nga ilang sultian ang mga eyewitness, kining mga gwardya, mga sundalong nagbantay, mga sundalong nakadungog, naka-witness sa maong pangitabo, niingon sila. Ilang gisugo? Gingnan ang mga sundalo. Ipanugilon ninyo. Masay sugo? Ipanugilon. Ipanugilon ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinunan miadto sa lubnganan o gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Diyan na? So, mauna ni ron. Gibaliktad na. Verse 14, tanawa. Ongkon, kini mahibawan sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya, o wala na kamoy angay kabalakan. So, ang mga pare na karon, ang mga lagad sa Diyos, ingnon ta, sa relihiyon nga Hudyo, og ang mga kadagkuan mao na karon ang nagwali og nagtudlo sa bakak, mao na karon ang mobaliktad sa hustisya og sa kamatuoran. Nasabtan na to kayo? O paminawan ning ayo ni kay basin niya inigpauli nato kita nirong mga sundalo. Verse 15 tanawa. Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod karon mao kini ang balita nga mikaylap sa mga Hudyo. Pagkapaita kaayo. Hangtod karon ang ubang mga Hudyo nagpaabot nga matawo ang Misaya. Kay ang unang Jesus, ang unang giingon nga Misaya, wala man nabanhaw. Wala na banhaw tungod kay ang giwali, gikawat. Kadungog ba mo mga balita, mga igsuon, nga na mga puon na sarino, ang korona, bulawan, gipangkawat? Kadungog mo? Katong Santo Niño, ngaya ang korona, ang bulawan, gikawat? Katong sa Baes, unsa to? Birhen sa, nya na say korona, gikawat? No?
So kung imong susihon ni kaayo, pamalandungon ni mo ni kaayo, na ay bakak kaniadto, napoy bakak karon. Paminawa ni kaayo. So, ang mga sundalo, sila'y nakadungog. Sila'y nakakita. But ang kamatuoran nga ilang nakita o ilang nadungog, napulihan og bakak tungod sa kwarta nga ilang gidawat. Hello? Naramang yung mga tao nga priority yun yung pangwarta. Bisa kung saan dyan yung mag-ingong, una si Lord, una si Lord, una. Pangwarta yun. And then nagsugod na sila guwali. Bisag asa sila naabot. Confident man silang muwali. Nga naman, na sila'y kwartang gibahin-bahin perting dakua, plus, may bawaan sila sa gobernador, dili sila ipapatay. Gwardya ba sila natulog? Kaya nga naman, ang kadagkuan sa mga pare o kadagkuas mga Hudiyo, mao na may niingong, ayaw na sila hilabti. Nakatulog mong na sila ayaw, kay amo mong na silang gisugo, gipadaro atong likod. Gipangkapoy mong na sila, kay imagine ko, gikas, pila, pag wag yun na sila, 24 hours na ang duty. Kami na'y bahala. So confident kayo silang nanugilon sa bakak. Kamatuuran, nahimong bakak, tungod sa kwarta. So ilang ipanugilon nga, grabe kaayong kapuya Amo tong giispaltuhan na. Butangan pa ganitong lapida unta. Perti yung kapuya. Angton nga istoryahan na irmi, katulog ang kauban, sabsahan ako pukaw, katulog na ganyang laway. Tulog na jud. And then ako nalay gamataw niya katulugon yung ko. Nakatulog yung ko. Niya nakamata may anang kadlaw na. Pagtanaw na mo, abli na, gikawat. Mundi tinuod nga nabanaw to siya, gikawat sa iyang mga tinunan. Nabantayan gyud namo to nga iyang mga tinunan mo nangawat kay nabilin man tong chinilas ni mo mong gito isuot-suot kanunay ni Pedro. Na ako ra ning example lang ni ha, kawa nas Biblia. Gikawat ko no. And sa mga Hudiyo, nitabang na po sila relay sa mensahe. Wag yun na banhaw, gikawat. Wag yun ay, gikawat yun siya. Nang labay na ang daghang kapanahunan o katuigan, ang ilang mensahe nga nadungog, gikawat. Nga naman, kadtong nakakita o nakadungog, gibaliman ang mensahe. Og ilang gisunod ang gitudlo sa mga pangulong sa mga paring Hudyo o sa mga Pariseo. Sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Now, paminaw mo ayo kay sa Old Testament, tanawan ni ayo, basta magtuon mo, ang magbasa mo sa Bible, na ay mga panghitabo dinhi sa New Testament nga murag parallel ang iyang pariho, ang iyang mensahe sa nahitabo sa Old Testament. No? Ang Old Testament gitawag sa New Covenant, ang New Testament gitawag sa New Covenant. Pero ningon diha nga ang New Testament is not new at all kay sa Old Testament gisulti man si Jesus pinaagi sa promise og ang fulfillment sa maong promise nahitabo sa New Covenant nga mao si Jesus. Okay? So, paminawa ni og ayo mga igsoon, adto ta sa Book of Numbers, chapter 13. Muni among gihisgutan pod sa mga estudyante, but gusto po ni Lord nga mapaabot po ni sa ato Arita sa chapter 13 sa Numbers. Chapter 13 sa Book of Numbers. Basahon nato ang verse 1 abot sa verse 2. Unya ditso-ditso na ni, tanawa ha. Sunod lang mo og ayuda, dili pwedeng nay maputol ani. Dili pwedeng maputol kay mawala ka ni ron. Ngon diha. Ang Ginoo miingon kang Moses,
pagsugog mga tawo, aron pagpangispiya sa yuta sa Kanaan, nga ihatag ko sa mga Israelita. Ang matag tawo nga imong sugoon, kinahanglan nga pangulo sa matag banay sa Israel. Okay, nadungog na nato ang pulong nga pangulo. Amen. Pangulo. Timan is kaganina sa atong isgutan sa Mateo, nga ang mga pangulo usab sa Israel maoy naisugyot nga isugilon dito ang bakak nga siya gikawat o wala na banhaw. Dire gingnan sa Ginoo si Moses, pag sugo og mga tawo ipadala og susiha ang yuta sa Kanaan. Unya kinahanglan nga ang maong mga tao, paminaw, pangulo sa kada banay. Nasabtan na to? So dunay 12 ka banay sa Israel, padayuno na tog basa. Ningon diha. Ditso na nako ni sa banay ni Reuben si Samoa, sa banay ni Simeon si Safat, sa banay ni Judah si Caleb, sa banay ni Isaacar si Igal, sa banay ni Ephraim si Josue, sa banay ni Benjamin si Palti, sa banay ni Zebulon si Gadiel, sa banay ni Manases, si Gadi. Sa banay ni Dan, si Amiel. Sa banay ni Asher, si Setor. Sa banay ni Neftali, si Nabi. O sa banay ni Gad, si Joel. Si Jewel. Paminaw ha? So, dunay 12 ka pangulo sa kada banay. Timan nga, usan ni sila kanasod, pero 12 ka tribo. O sa kada tribo, gipatawag ni Moses ang mga pangulo sa kada tribo, kay maoy gisugog pangispiya sa maong yuta. O tuod man, sunod mo ha, sunod. Palihog lang, walay mawala. O tuod man, gidala sila sa tubangan ni Moses o gisugo sila ni Moses. Verse 17 to 20. 13, verse 17 to 20 na gisugo sila ni Moses aron pagpangispiya sa yuta sa Kanaan o giingnan niya sila. Pangadto kamo sa Nigib og tunga sa kabungturan og susiha unsang matanga sa yuta kini. Susiha usab ang mga lumulupyo niini. Kung ligon ba sila o huyang, jutay ba sila o daghan ba? Tanawa kung maayo ba ang yuta o dili. Kung kinutaan ba ang ilang mga syudad. Tabunok ba ang ilang yuta o dili. May kakahuyan ba kini o wala. Pag maisugon kamo o pagdala kamo prutas gikan sa maong yuta. Kadtong panahuna, mauman ang tinghinog sa unang bunga sa paras. Arin ako tanaw. Kay parang masundan tanan. So, kompleto kayo ang instruction ni Moses. Tanawa ang syudad. Naba ni pader, kinutaan ba? May mga watchtower ba ni? Tanawa ang yuta. Tanawa yun ninyo, tabunok ba ang yuta? Tanawa po ninyo, unsay kahimtang tawo, mga dagko ba sila? Tanawa ang yuta, mapasibsiban ba natog mga hayupan? And then, tanawa ang kahimtang po sa mga tao. Unsa sila dito? Unya ayog kalimot. Inig-adto ninyo mga espiya mo, pagdala mo og prutas. Inig-uli ninyo. Ningon ang Bible, kadtong panahuna, mao ang tinghinog sa unang bunga sa paras. Na imagine ni, musulod na unta ni sila sa Kanaan. Ani nga time, human sa pagpangispiya. Okay? Nakuha na nato? Og tuod man ng lakaw sila, susi nila ang maong dapit. Gitanaw nila, unsa ang kahimtang sa maong dapit. Verse 25, tanawa. Nanatas verse 25. Naisugo ni Lord kanina nga magmaisugon kamo, iyang giingnan sila. Verse 25. 25 to 27. Dera. Tapos ang 40 kaadlaw na mauli sila gikan sa ilang pagpangispiya sa maong yuta. Verse 26. Miadto sila kang Moses o kang Aaron og sa tibuok katawhan sa Israel
nga dito sa Kades, sa Kamingawan, sa Paran. Gitaho nila ang ilang panaw o gipakita nila ang mga prutas gikan sa yuta nga ilang gisusi. Ningon diha. Mingon sila, nakaabot kami sa yuta nga inyong gipaadtuan kanamo. Tabunok kini kaayo ug ania ang mga prutas nga among nakuha sa maong yuta. Kung imong paatraso na og basa, kining prutas nga ilang nakuha, paminaw. Tanawas ako. Kining prutas nga ilang nakuha, usa ka pungpong. Mayon kay kag usa ka pungpong, usa ka bulig nga ubas. Ila ning gisuksukan og kahoy unya, tagduha ka tawo ang magpuli-puli anig pasan. Na adere mura ni sila gayayong og baboy nga gibitay sa kawayan. Usara ni ka barn. Barn ba? Ang sa tawag ana? Usa ka pungpong, usa ka bulig. Kinagrabihan kayo. So ilang gisugilon dito nga tinuod nga tabunok ang yuta, tinuod nga grabe nindot gyud kayo, tinuod gyud ang saad sa Ginoo. So nibalik sila, paminaw, nga nangatubang kang Moses, dala ang ebidensya nga tinuod ang promise ni Lord. Ang promise ni Lord tinuod, dagko kaayo ang mga prutas, nindot kaayo ang yuta, lami kaayo nga puy-an. Unya bisag unsa pa sila kadagan og mopuyo sila dito, di sila kahurot og kaon sa ilahang maani. Tungod sa grabe kanindot nga yuta. Batan-awa mga igsoon, sa verse 28 na ay problema og sa verse 29. Nakakita silag apan. Kanang nanugilon sila, ninduta kayo, ninduta, pero naluyag kalit sa verse 29, tanawang 28, sorry. Apan kusgan ang mga lumulupyo sa maong yuta, ug ang mga syudad nga kinutaan ug habog kaayo. Ang mga syudad nga kinutaan, kusgan kay sila, ligon kayo, unya habog kaayo. Gawas pa niini. Nakita namo didto ang kaliwat ni anak. Ang mga Amerikanhon maoy nagpuyo sa Negev, ang mga Hitihanon, Jebusihanon, mga Amorihanon atua magpuyo sa dapit sa kabungturan. Og ang mga Kanaanhon nagpuyo, anaa magpuyo daplin sa dagat og daplin sa suba sa Jordan. In other words, wala tay dapit dito. Ang bukid may namuyo, ang patag na namuyo, ang daplig suba na namuyo, daplig dagat na namuyo. Wa tay dapit. Ilang huna-huna tingali nga sama sa Egypt kaniadto nga pag-abot nila na ay Goshen, area nga pwede sila ditong mamuyo. Pero kining Kanaan nilang gisusi, tinuod ang promise ni Lord, ang problema na ay namuyo nga kinahanglang gubaton nila. Dinhi nagka-problema sila sugod. So nakita ni Moses, gani, bisan si Joshua ug si Caleb, nga kauban nila sa pagpangispiya, nga kining napulo ka spy, nga nahibalik, nakurat na hadlok sa ilang mga nakitaan. Dili na sila interesado bisan pag-unsa katambok ang yuta. Tungod kay nahadlok og nabalaka sila sa mga higante nga ilang nakitaan. Kanang kita, murag dili na ta interesado og langit nga gisaad sa Dios nato. Kay sige ra tag problema kahadlok aning mga panghitabos atong palibot. May hinungdan nga na dry ta, luya tas pagpangalagad, kay sige ra tag tubang tag mga higante. Mga higanteng balatian, higanteng problema, higanteng kawaladon, mga higanteng badlungon. Og mo'y hinungdan nga nibati tag kaluya. Nag-share si Pastor Ed, samtang nagwali siya, niingon siya nga, kung nakasabot lang kag unsa kalapad, kadako, kalawom, kataas, ang gugma sa Dios, why rason magluya-luya ka? Sa verse 19,
Human og sulti aning mga tawong nakakitag problema, niingon sa verse 19, apan gipahilom ni Caleb ang katawhan sa atubangan ni Moses o giingnan. Mangadto kita karon dayon og puy-an nato kini kay mabuntog nato sila. Grabe pagtuo si Caleb, no? Ato ta. Kaya nato ni lupigo nato ni siya. Mo nagiingon niya diha. Asa maron? Sa verse 13, ingon siya sa verse 30, then Caleb quieted the people in the presence of Moses and said, we must go up and take possession of the land. Why? Because we can. Grabe, no? Kaya. We can certainly conquer it. Mailog na to ni. Mudaog ta ni. Grabe si Caleb. Nga kung imong tan-awon ani ang majority gan negatibo tungod sa ilang nakita og nadungog. Pero si Caleb, kaya na to na. Kaya na to na. Kaya na to na. Labangon na to na. Daghang mga Kristohanon, mga igsuon nagnegatibo. Tubagon baka ako sa Ginoo, mahuman baka ako eskwela, makatrabaho baka ako. Daghang nagnegatibo, muuswag baka among pamilya. Kabalo ka sa mga panahong naging anak ka, imong gipakabakakon ang saad sa Dios. Si Lord mo'y nagsaad. Si Lord naa say ipatubang sa imuhang mga pagsulay or trials pero pinaagi ni anak, tudluan ka ni Lord. Labanan ka ni Lord. Kayahon ni Lord. Or ibutang ka ni Lord sa pinakaubos nga kahimtang karon. Kay someday, pag iangat na ka ni Lord, magtanaw ka sa mga taong nasubos o himuon ka nga instrumentong mo bless nila. Tanawa kung saan yung problema ha. Negatibo sila. Sunod nga nahitabo, verse 31. Humagsulti ni Caleb, ni-insist gihapon ang iyang mga kakaubanan nga mga espiya. Napulo man to sila. Kay negatibo, pulo kabuok. Ang positibo nga grabig pagtuo si Joshua og si Caleb. Amen. Salamat sa unom nga ni amen. Makadasig kayo to. Verse 31. Unya ang mga tao nga mikuyog kaniya miingon, dili kita makabuntog sa katawhan didto kay sila mas lig-on pa kay nato. Sila na nagdeklara nga di nato kaya. Sila na nagdeklara nga di ni maayo kay wa tay kapatambal. Sila na nagdeklara nga, di ko mag-eskwela, kaya wa may gasto. Sila na nagdeklara sa ilang kaugalingong mga kapildihan. Nakaibaw na ka, nga si Lord na ay plano sa imuang kinabuhi. Pero tanawa ka manghuna-huna. And pila na ka mga wali, pagtudlo, pagbadlong ang imong nadungog. Pero tanawa ka manghuna-huna, gipakabakakon gyapon nato ang Dios. Murabag ang iyang mga saad, walay hinungdan. Di ni mahitabo, di ni kaya, dili ni. Matsultian ka na ko mo, bitang giingon to kagabi eh. Nga dili, gibot, gipasabot nga, dugay na kagsinimba sa church nga gitawag og born again. Or, nagpuyo na ka sa church nga born again, 20 na katuig. Di gipasabot nga born again na ka. Kay dagang nag-ingon nga born again, pero gipakabakako nila ang Diyos. Sa unsay paagi, wala nila tuuhi ang mga saad sa Diyos. For example, sa dihang naa ka sa balatian, unsa may promise ni Lord? Kagalingan. Naakas kawala doon, si Lord mag-supply. No? Ang imo lang nailhan nga kapobrehon, kay material sa mga butang, wala na nimo gikalipay nga dato naka-spiritually. Mas dato pakas tag-iyas tibok kalibutan, ngano man. Kung doon na may tao nakapalit sa tibuok kalibutan, mas dato pa kaniya. Ngano man, kalibutan rin yung naangkon. Ikaw, langit. So, niingon siya, dili nato kaya. Kaning napulo, di nato kaya. Nagdeklara sila nga dili nila kaya. Ang ilang pagtuo, dili ni mahimo. Tinuod ang ilang gisulti nga dili nila kaya. Tinuod ang imong gibati karon nga dili nimo kaya, pero kay di naman ka nagsalig sa imong kaugalingon, kay kung nisalig ka sa imong kaugalingon, di nimo kaya.
nagsalig naman ka sa Dios nga maoy makabuhat ana. Amen. Tan-awa sa verse 32. Pinaagi niini, gidala nila ngadto sa katawhan sa Israel ang bakak nga taho bahin sa Kanaan. Sila mo ingon, paminawa ha? Ang yuta nga among gipangispiyahan, among gi-search, maoy yuta nga dili mohatag og igong abot nga makaon sa mga tawo, og ang tanang tawo nga among nakita mga tag-as og dagko kaayo. Nakita namo dito ang taga ni Nephilim, mga kaliwat ni Anak, mga kaliwat ni Nephilim, og gibati namo nga sama ra kami sa dulon sa Gracia Per sa apan-apan. Kung itandi kanila, og nasiguro namo nga ingon usab ni Ana ang ilang pagtanaw kanamo. Nakita na to? Balik ko na to basa diri kay ng English ko no. Tanawan ning verse 31. Tanawan verse 31. But the men who have gone up with him responded, we cannot. Ga-declare na po sila no? Dili na to kaya. We cannot go up against the people because they are stronger than we are. Niunsa sila? They are stronger than we are. Tanawas ako. Ilang nakita, tinuod. Ug ang ilang gibati, tinuod. Nga dagko sila, gagmay ta. Mura sila kabayo, kita murag dulon. Unya, mas likon sila kay nato. It means kining mga tawhan na nagsalig sa ilang kaugalingon. Wala nagsalig sa Diyos. Si Caleb ug si Joshua, bisan tuog nakita niyang dagko kayo, gagmay sila, pero kay naaman sila'y Diyos, munang kaya ne. Kadi man ni atong gubat, ka-Lord man ne. Kabalo mo nganong sige mong pangaguol sa inyo ha? Paminawa ko ragugog ayo. Nagsalig mo sa inyong kaugalingon. Nagsalig mo sa inyong income nga di man ko nakasagang. Mo man ay problema. Aritas pagdisiplinas mga anak, usahay, magsalig tang, kaya na ko ni, dili lagi, higanti na nga problema ha, higanti na nga batasan. Grasya pera ka, nga mo panto na kung ikaw mangunay sa mong kagalingon, musalig ka sa Diyos. Kabayo na nga problema, ikaw dulon ra. So isalig na to sa Diyos. Mag-isgot ak financial. Kung mag-isgot ka financial, ang imuhang mga bayron nun, ang imuhang mga tuition fee, ang imuhang mga hulugan, mga lindingon, mga giants. And ang income nga moabot nimo, grasya per, kadagko. Ang imong mga bayron nun o mga responsibilidad, daw mga kabayo. So kung magtanaw ta sa atong kagalingon ugon sa inaan nato, maluya lagi ka, di gyud ka magsilbi. So gisigi kag challenge ni Lord nga mosalig na kanako. Musalig na kanako. My goodness, anak, dugayan na nimong anhi, paminaw sa kong pulong, basa, pero hangtod karon wa pagyud ka, nagsalig nako. Tawhanon gyapong pagbati, panguna-huna, gakanunay, kahadlok, kabalakag, ay nako. Undangan na kay Dios. Kasagarang isulting mambere mo ngayon. So what? Makinaon sa, so what? Kay na ay Diyos. Pero paminawan ni kaayo ha? Tinuod ra ba yun ni? So, ingon sila, they are stronger than we are. In verse 32, so they gave a negative report to the Israelites. Kining mga nangadto dito, nga nakakita nga grabe kanindot ang yuta, nagkurog ang ilang pagtuo, maunang gibali nila ang balita, negative reports to the Israelite. Imagine ha, 12 sila kabuok, ang duha mao'y nagsultis tinuod unsa ang yuta,
ang napulo gibali nila and paminaw. Ang mga Israelite na minaw nila kay kinsa di ay to ni sila mga salamat sa naminaw ug ayo. Naminaw ug ayo kay mga pangulo. Kitang mga pangulo sa itong panimalay, ginikanan inahan, kitang mga nagapangalagad sa Diyos, pangulo sa simbahan, pag nagnegatibo ta, sigurado yun na. Ang ato pong katauhan, magnegatibo po sila. Kitang mga ginikanan, magnegatibo ta, ang ato pong mga anak, magnegatibo sila. Anak, wag kita ikagasto nak, di ka mag-eskwela nak, mag-sales lady na lang kanak, mag-cashier ka dito sa ICM kay college degree ba kanak. Pag nagnegatibo sila magnegatibo. Nga naman, daghag paagi si Lord. Parang maabot ka, Joseph, sa trono sa Egypt, daghag paagi. Iagi sa kanako sa tabay. Ibaligya kanako kaduha. Pasangilan kag, iagi kag presuhan. Kalimtan ka, and then naabot na ka. Daghag paagi si Lord. Kita rayway paagi. Amen? Kanang lila. Daghag paagi si Lord. Ha? Pang-espiya man. Kanang magpayuniring ka, dapat espy man ka ana. Mang-espiya ka, di ka mo show up. Kay mo show up ka, tabangan kag tikbas. Paundangan, ayaw, nagbalik diri sa among dapit. Ngana na sila. Okay. So, money ilang report. Tanawa ha? The land we passed through to explore is one that devours its inhabitants. Ang dapit nga among giadtuan, ang pagkaon, ang tanan nga na dito, kulangon pagani nila. Ang sa mga nagpuyo dito, mudong pata dito. Di pailain. And all the people we saw in it are men of great size. Dagko kayo mga tao dito. Si mayor, si kapitan, si gobernador ang nibabag dito, di may paministrihon dito. Dagko kayo. Grabe, pastor, nag-usa na sila dito. Tanang mga brilliant nga debater nila, muharang na mo. Verse 33, when we even saw the Nephilim. Next verse. The offspring of Enoch were the descendants from Nephilim. To ourselves, we seems like grasshoppers. And we must have seen that same to them. Ingon sila pagsulti nga, kabing pirtig yung mga higante nagpuyo dito. Kami sa mong kagalingon, kinagagmaya, muraramig. Kung ikumpara nila, muraramig mga dulon, mga on og karabaw grass, mga og dahon sa humay, sa mais. Sila daw, mga kabayo sila. Unay gisulti diha, mga igsuon. So, perte nilang hadlo ka. Now, karon, darisa, pagkadungog ni ini sa tanang Israelite, imagine na sila sa 3 million kapin. Kay ang census ni ingon man nga ang 20 edad padong 50, 600,000. So kung i-apil nato ang senior citizen, i-apil nato ang mga batanon, i-apil nato ang mga bata, i-apil nato ang kababayenan, perting daghana mo estimate ta diya og 3 million kapin. Ang 3 million kapin naglagot og ayong Moses. Mura kog ako ning gibasa kay arong masabtan nato og ayo ani unsang gyud ni ang conclusion ani. Kay dili ko gustong manigulang ang One Way Disciple Church, manigulang po ta diring nagnimba pero wa gyapon ta kasabot, wa gyapon ta nang matured. Ang uban wa pa gyapon na born again. Pati nagwali wa kasabot wa na born again, problema kayo. Amen. Munang ako ning klarohon, ayaw gyud laktaw. Sige lang kaihion kada pangihi na lang. Basa na rong salog na ron. Adto na ta chapter 14. Chapter 14, verses 1 to 4. Ayaw kabala ka. Igo matapos ang book of Numbers.
Ngunit pinakamubo nga wali nako sa tanan siguro nga wali, no? Kaya nga kung wali ron 30 minutes raman. 30 minutes and 2 hours. Ang gingon ni Doc Atoy, no? Okay. 14. 1 and 1 to 4, tanawa. Unya ang tibuok katilingban naninggit og niadtong gabihuna ng hilak silas kaguol. Tanawa ragone. Muna di ko ganahang mamati mga igsoon. Natoy usa ka magwalali. Amot na lang saon gito. Saon na lang to. Kada gud ana niya wali, di na gid lamang magpakaon, di ba pasabo. Amot na lang. Si Lord na lay bahala. Kay ang iyahang wali imog yung mabati nga puro na lang gyud hadlok. Ang problema ra ba gyud kay ang mga church mo ipandauton. Ang mga pastor ipanghisgutan, ang mga church. Sultian mo na pa mga igsoon, paminaw mo kaayo. Dunay 12 ka mga magwalali nga ang ilang giwali naghatag og dakong kagulanan, dakong kahadlok. Kita mga igsoon, yes, magbadlong man ta, magsulti ta kung sa inaadri, pero atong gi-challenge ang tawo nga muligon og ayo ang iyang pagsalig sa Ginoo kay di na kalahutay og di na maligon. Amen? So perteng hadluka, imagine ningon ang verse 1 nga pagkadungog sa 3 million kapen, sila tanan naghinilakay og ayo. Nya perti nilang guulang, sayang dito tas Ehipto sa una kinanindutan ang atong kaimtang bisag gidaog-daog ta didto. Way problema pagkaon. Bisag gidaog-daog ta ang uban ato nangamatay gipangpatay pero daghan gihapon na survive, nagsanay gihapon ta. Karon mahurot na tag kamatay tanan. Sila gyud nangaguol tanan. So, dihay usa ka nasod nga naghilak sa kaguol tungod sa ilang mga dadungog. In verse 2, og ang tanang katawhan sa Israel nagmulo batok kang Moses og kang Aaron. Hello? Tuwa sila galagot sa ilang pastor, sa ilang kahimtang, sa ilang nadungog. Sa ilang pastor, grabe, magpastor ka og 3 million kape? Di ni basta-basta. Siyong gitso doon na siya 800,000 ka Assemblies of God man sila. 800,000 nga monimba sa Sunday sa ilang unom ka service. Sa ilang auditorium. Sa may tawagan na di auditorium na no, dagko na kayo nga mga kanang 800,000 bahinon na og unom. Kay unom man ka service ang ilaha sa kada adlaw sa Sunday. Ug dili pa makasa mudugang pa sila service gani ana. Ang uban siguro ari na sa Sabado, ang uban ato na sa Lunes. Nga pastor siya ana, that is why mo pray siya 13 hours ang pinakagamay niyang ampo sa kada adlaw. Pinakagamay ang oras, 13 ka oras siya magampo ang pinakagamay na tungod sa kadaghan sa kayang katawhan. And how about si Moses? Wala na idapig ni Moses, tanang tao lagot na niya. And diha si Joshua ni tingog, pero wala gitagad ang tingog ni Joshua, ni Caleb. So ang tanang kaguol sa mga tao naa kang Moses. So naglagot sila ayo batok kang Moses o kang Aaron, sila maingon, maayo pauntak nangamatay na lang kami sa Ehipto o nangamatay bahinoon kami niining kamingawan. Nganong dadon man kita sa Ginoo ni anang yutaa, aron ba lamang mga matay sa espada? Ang among mga asawa ang among mga asawa ug ang among gagmayng mga anak himuong bihagonon, dili ba mas maayo pa nga mamalik na lamang kita sa Ehipto? Og nag-ingnanay sila, magpili kitag pangulo og mamalik kita sa Ehipto. Nanawa ning hitabua tungod sa dili maong balita nga ilang nadungog. Munang wala ko nag-encourage rin mga Kristohano, nadungog rin mo na sa libak o sa chismis, imo pong i-share sa uban.
Tanawa kung sa kadako ang kadaot ana. Dusi ra ni kabuok ang nagwali, pero tibuok nasod ang malaglag. Tibuok nasod di kasulod sa gipromise ni Lord. Tibuok nasod mo backslide. Tibuok nasod mo balik sa ilang kagahapon. Munang mga Kristohanon aning Lourdes, mga Kristohanon asa man kang dapita karon nahimutang nga maabot unya ka aning pulunga, pilia ang kamatuoran. Ayaw ang mga bakak. In verse 5, tanawa unya si Moses o si Aaron nang hapa at ubangan sa tibuok sa katilingban sa Israel. Wa na sila katingog, wa na po sila umoy, musugot na sila batoon o patyon. Tungod kay mga tao, wa naman, di naman ganahan nila. Nagpili ng ilang leader, kay mubalik sila. Mubackslide sila. Nanghapa na lang sila. And this time, si Joshua na inibarog. Tanawa, verse 6. Verse 6 to 9. Tanawa ang chapter 14, verses 6 to 9 sa Numbers mga igsoon. Og si Josue or Joshua nga anak ni Nun, og si Caleb nga anak ni Jephunneh. Ang mga tawo nga mikuyog sa pagpangispiya sa yuta, migisi sa ilang mga bisti og tungod sa kaguol, og miingon sila sa tibuok katilingban sa Israel, ang yuta nga among gisusi, maayo kayo nga yuta. Kung nakahimuot ka nato ang Ginoo, dadon kita niya ni adto nga yuta, nga tabunok kaayo, og itugyan niya kini kanato. Verse 9, ayaw lamang kamo pagsukol sa Ginoo, ug ayaw kahadlok sa mga katawhan sa maong yuta, kay sayon ra nato silang buntugon. Mahanaw kanila ang ilang panalipod, kay ubanan man kita sa Ginoo, busa dili kita angay nga mahadlok kanila. So si Joshua na po inisulti. Human naman si Caleb. Tanawa ra gud basahon nato ni diri sa English og giun sa pagsulti diha sa English. Verse 6. Verse 6 abot sa 9. Abot sa 9. Tanawa, Joshua son of Nun and Caleb son of Jephunneh, who were among those who scouted out of the land, tore their clothes and said to the entire Israelite community. So ilan ang time nga sila'y nagwali. So, ilang gisyagit pod ang kamatuoran. Ila pod giwali ang kamatuoran. O tanawa, niunsa. The land we pass through and explore is an extremely good land. Grabe kanindot lagi, promise. Pero human na sila nakadungog og fake news. Human na sila kadungog og fake news. Verse 8, if the Lord is pleased with us, He will bring us into this land. A land flowing with milk and honey. Ula gipasabot nga ilang suba dito, gatas. Unya na mga tubod nga mga dugos. Ang bot gipasabot nga kini nga flowing with milk, it means nga ang atong mga hayupan kung maabdalan nato dito, paspas kayo silang musanay. Munay flowing with milk. Kay ang mga hayupan may mo provide nila og milk. And then flowing with honey, ang bot gipasabot nga nindot kaayo nga puy-an, hayahay nga kinabuhi, haruhay nga kinabuhi, and give it to us. So naimot sulod ihatag niya nato ni. In verse 9, only don't rebel against the Lord, and don't be afraid of the people of the land, for we will devour them. Sa lain nga translation tanawa ko, ang siyangkit ni Joshua ningon siya, ayaw gyud mo gadlok adto mga tawana. Kay binignit ra sila para nato. Snacks ra nato sila. We will devour them. Mura ra sila og barbecue. Barbecue ra sila nato. They are as our bread. Ingon sila. Tinusok nga saging pinaypayan ra ni sila nato. Kaya kay nato ni. Nga naman, si Joshua o si Caleb, puno kayo sila og pagtuo og kaisog sa Ginoo. That is why,
dugay na tagsimba, dugay na tagpaminaw, dugay na tagbasa sa pulong sa Dios, pero kung dili ka ingana ka strong ang imong pagtuo sa Ginoo, dili ka ingana ka puno sa mga butang nga para sa Ginoo, inig kahibalak nimo problema. Luuyon ko. Feeling nimo biktima na ko ani, wala ko'y mahimo ani. Ha, Lord. That is why sa wala pa gani sila nakakita og problema, wala pa sila ni panaw, giingnan na sila pagmaisugon. Kanang nasimuntapad inang pagmaisugon. Daghan ta katubangos kinabuhi kung di ka magmaisugon, sigurado ra gyud ka. So, si Lord nagapasidaan na to, nagwarning na to. Wala na naghapuhap si Lord. Nakasulat ang tanang promise diha. Unsa ganito? Usahay promise ray atong bantayan nga nindot. Tama? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ang all these things shall be added unto you, moray atong gibantayan. Nya mag-ampo, mora po i-ampo. Lord, ingon kasi imo mga pulong, all these things shall be added, please. Mangutana si Lord. Nya, priority ko nimo? Seek ye first the kingdom of God? Gibuhat nimo? Wala. Righteousness. Pag kinabuhi sa kabubuton, pagkamatarong ni Kristo. Wala po. Kalimti na imong ampo-ampo, dihag all these things shall be added. Di ba, tinuod? O, gibalik-balik na nako. Sarap din mga familiar. Joshua 1:8. Ayaw kalimti ang pulong sa Diyos. Tunan mo kini adlaw o gabi. Plus, magkinabuhi kas tanang nasulat ni ini. Equals, magmadaugon kag magmalampuson sa tanan nimong buhaton. Tama? Baka pagagman ang atong mga nawang ba? Ang atong inampuan, Lord, ingon kasi imo mga pulong, magmadaugon ko. Magmaoswagon ko. Ako say akong mabuhat, Lord, imong panalanginan mo, prosper ko. Tingog na po si Lord. Wala ba nimo kalimti ang Biblia, inigbangon nimo? Limtan. Gitunan ba nimo buntag o gabi kada adlaw? Panagsa. Nagkinabuhi kas tanang nasulat ani. Malakyas 3 Gs ra. Usahay pagyud kay panagsara di ay. Tanan nakasulat. And therefore, kalimti ng imong success of prosperity dihang hilak-hilak ka diha. Di ba? Nakuha na to? Di adiri nakabutang. So, asa naman ta? Padayunon sa ito na to, day. So, nisinggit sila sa verse 7. Ningon sila nga ang tibuok katilingban sa Israel, no? Og mingon sila sa tibuok katilingban sa Israel nga ang yuta nga gisusi maayo gyud kaayo. Kabalo mo unsang yuta atong susihon karon? Ang promise, ang Bible. Dili ni mga butang sa kalibutan ni mong gisusig, pila na may akong ginansya ba? Pila na may akong kanani? Pila ba akong grado ron? Pila ba ako ang pila na may katawhan ako ron? Pila naman ang imong susihon kining pulong sa Dios mga sahad Ginoo. Verse 8. Kon mahimuot ka nato ang Dios, dadon kita niya ni adtong yutaa. Ang verse 9, ayaw lamang ka magpagsukol sa Dios. Verse 10. Tanawan ning unsa ning gibuhat sa katawhan human sila nakadungog sa kamatuoran. Paminaw. Sa verse 10, apan buot sa katawhan nga batuon sila. Gano ka nga kanang gasultis tinuod mo may laming batuon. Pero katong gastoryag mga chismis, libak, lami ang panggaon, timplahag, kape, tagaag, biskotso. Kailan mong biskotso? Stick bread ba? Kanabit ang mga di mahurot nga bahaw? Bahaw nga tinapay, slice na, mo nya pagahion. Unsay tawagan na dire? Toasted? Ha? Basta kay alahi ditong biskotso no, basta kay abot tag biskotso. So, kining mga tsismosa, mga libakira, kugihan ba ata kayo, especially ka ng mga dautanay sa Facebook? Daghanang dautanay, oy.
Ang bagong administrasyon, modaot atong daang administrasyon. Ang daang administrasyon, salibay po sila balik. Walay paghuman. O kinsay na diha, yampo na to. Ang wana diha, yampo kaya po na to. Tagaan po kay gayunan ni Lord. Daghan pa mang maabot panahon. Apan buot nilang batoon sila, unya ang himaya sa Ginoo mipakita sa tanang katawhan sa Israel dito sa tulda sa tagbuanan. Dinhi ang konklusyon. Si Moses, Aaron, wala na. Sige, patya na ninyo. Pero doon na pa'y duha nga ni Barog. Pag-ilom sa, paminaw mo kayo. Kanang isulti sa kauban na mo. Mga pangulo na sila, pangulo pud mi. Mga pastor na sila, pastor sad mi. No? Parihuming na nga to. Pero dili igbot gipasabot nga mas daghan sila namo, sila'y insakto sa ilang gipanulti. Paminawa sa mi, ang yuta nga among giadto kinanindutan. Ang mga promise nga among gibasa gitun-an kinanindutan. Dili tinuod ng sighungong ang yawa nga mga negatibong wa kay inungdan, di ka magmapuslanon, wala ka. Di na tinuod. Kabalo ka pag musugod na kag-promise sa saan ni Lord. Mutinaw po ang imong hunahuna, mutinaw po ang imong kasing-kasing, ma-arrange po nimo imong priority, ug diha magsugod ang imong kadaugan. Pero ang imong hunahuna, wakat, wa kay tumong, wa kay focus, bisag unsara, sigurado na, igor ka mangandoy kadaugan, unya mo pakpak ka sa kadaugan nga imong naangkon, dili day kadaugan kay nigabot sa panahon, masakitan ra ka. Munang klaruho na nato ni kayo. So buot nilang batoon. Therefore, si Lord na ni-appear, ang himaya sa Ginoo ni kanaog ibabaw sa tulda. So all of them, wala na. Ang si Moses, down na. Si Caleb, Joshua, hilom. Ang mga katauhan ng mga sukol nila, hilom na tanan. Kay ni-appear na ang glory ni Lord, ni pakita na ang himaya sa Diyos. Kita ayahay tak pasigarbuhay, pero mutungha na ang himaya sa Ginoo. Wa agyod ta. And then for the sake sa ato nga time, paminawa ko ninyo. Ako na ning iparaphrase kay mahurot ang atong time mo sitag basa. Ingon na si Lord, Moses, dali. Kanapulo na kahigayon nga gipasuko kog ayo aning mga katawhana. Kanapulo na kahigayon gipalagot ko nilagtaman. 10 times now, ila ko na ginatest. Moses, padaplin. Diri ka. Joshua. Caleb, diri mo. Hutdo na ko ni sila karon og pamatay. Ayaw rag kaguol. Kay pasanayon ka nako inigsulod nimo dito sa Kanaan, mas daghan pa ani nila. Ba't kabalo mog niunsa si Moses? Imagine ko no, Moses ra, Joshua o Caleb makasulod. Ang kauban nila kato ng mga bata, bagong tubo. Sa 3 million kapin. 600,000 ang naa dito sa census. Tulo ray makasulod ana. Because ang edad ni Moses ani nga time naa sa 80 kapin. 81. Padong 81. So naapay 39 katuig si Moses ngayang ma-enjoy. Kung moingos Moses, sige Lord, thank you Lord, pamatya na natanan. Unya musulod na mi sa yuta sa Kanaan. Naapa siya 39 years kapin ngayang ma-enjoy siyang kinabuhi. Ba't kabalumon hilak og ayo si Moses? Grabe leadership si Moses. Di makasarili si Moses. Nindot kayo ang promise ni Lord sa iyaha. Pero si Moses, dili siya makasarili. Kita mga ginikanan, dili ta makasarili. Gahuna-una ta sa itong mga anak. Kita nga mga leaders, ani nga church, dili ta makasarili. Naguna-una ta, unsaon. In the long run, inigabot sa panahon, unsay outcome, unsay resulta. Munang ginawa kag ampo, pangayog kaalam sa Ginoo, kasukaan na lang ka kay nganong muning wali kanunay na kung targiton. Moses, dali, padaplin. Hilak si Moses, nido pa, Lord,
mag-istorya sa ta. So mga katauhan hilom. Si Moses na lang og ang Dios mo'y nag-istorya. Ingon siya, Lord, ako na ning gisulti ha. Gibalik-balik na ko nigbasa arong familiar kay nakog niun sa pagsulti. Ingon siya, Lord, dito sa Egypt kita sila tanan nimong gibuhat. Ang tanang mga nasod nga nagpalibot aning atong nahimutangan, Lord, kabalo sila unsa ka kagamhanan ug unsay imong gibuhat sa Egypt. Karon, kung imo ning pamatyon tanan, ang mga nasod sa palibot, pati ang Egypt nga among gigikanan, ug ang Kanaan nga among adtuan, kining mga nasura mo ingon, di gyud ay tinuod nga gamhanan tong ilang Dios, kay di gani niya kaya ang iyang nasod pasudlon sa atong nasod. Mas gamhanan pa ta kaysa nila, kaysa sa Dios nila. Maunay ilang isulti, Lord, kung imo silang pamatyon. Muingon sila, Lord, nga mas gamhanan pa ta kaysa sa ilang Diyos. Ang ilang Diyos, dili kayang pildihon ta. Mauna nga, kay di man niya kayang atubangon ta, pakigubatan ta, iyan na lang gipamatay ang iyang katawhan. Muna gisulting Moses. Karon, Lord, for the sake sa imong ngalan, nga maoy maalanganin, maoy mapasangilan, maoy mabiay-biay, pasaylua ang imong katawhan. Pasaylua ang imong katawhan. Nan karon, Lord, kung di nimo sila pasayloon, tangtanga ang akong pangalan sa basahon sa kinabuhi. Tanawa ko ng 14:20 og niun sa si Lord. Akong buhaton ang imong giampo. The Lord responded, I have pardoned them as you requested. Okay. Salamat nga pati ka, bisag ni kagibapon na ka, nakasabot gihapon ka. Sige, ako silang gipasaylo kay nagampo kanila. Gitang ginikanan mo, pray gyud ta sa ato ang mga anak. Di rata ka sigig, yaw-yaw mo, pray gyud ka. Kabalo mo, ako mong encourage. Inig prayer hunat, Lord, kadibag na kas yung balay, gasagit, makabahalag na minaw ang silingan. Nganong sa pag-ampo, mura, lagig maulaw. I-pray nato ang atong mga anak. Kamisad, mga nangulo, nagapangalagad, nagampo gyud me, og nagampo gyud. Bahala na, og magkinaunsa. Bisag nasakitan, bisag, Lord, insulto nyo kung ayaw ni nga rekrek. Sakitan ko gayo ning Jimar. Pero iampo gaya po ni mo, Lord, patubua, panalangin nga na. Sama ni Moses, lagot na kayo siya. Imagine, nagbatoon kasi mong katawhan. Unya, timan ini, tungod rabagyod sa ampo ni Moses, dili siya makasulod sa Kanaan. Kay mamatay si Moses, 120 ang edad. Ang iyang edad, ani, 80 pakapen. Wa pa siya kabot, 81. So naa pa siya 39 years nga ma-enjoy niya sa Kanaan. Pero nagpray siya nga, Lord, pasayluaw. Di ganin mo sila pasayloon. Maulawan ni mo ngalan. Muingon ni mga nasod, di ka tinuod nga gamanan. Ikaduha, kung di ni mo sila pasayloon, ako'y unang mo ambak ngadto sa kalaglagan. Papasa ang akong ngalan diha sa listahas kinabuhi. So nitubag si Lord. Okay, gipasaylo na ako sila sumala sa imong gipangayo. Pero, di ana. Na ay pero si Lord. Ingon si Lord, tanan nga kuyog nimong nigawa sa Egypt, nga nakakita sa tanang milagro nga akong gipanghimo, nga nagbagolbol, nga misokol, walay usa kanilang makasulod sa akong gisaad. Si Joshua lang og si Caleb kay sila maoy nagbaton sa espiritu. Sila ay nagbaton sa pagtuo og sa pagsalig. Sulod sa 40 kaadlaw nga pagpangispiya nila, paminaw Moses, paminawag ayon ni Moses kay imo ning isulti ngadto sa imong katawhan. Sulod sa 40 kaadlaw nga pagpangispiya aning 12 kaspay, ang kada adlaw bugtian ako og usa ka tuig. Nahala atras.
Ayaw na magsulong. Ayaw magsulod. Balik mo sa desierto, balik mo sa Kanaan. Sa 40 ka tuig, maglibot-libot mo. Huwaton nako nga within 40 years, sulod aning 40 ka tuig nga maglibot-libot mo. Mawala mo diha ra gyud mo. Huwaton nako nga mga matay ang tanan nga nag-edad 20 pataas. Katong tanan nga misukol. Katong tanan nga walay pagtuo. Mahurot sila kamatay ug ang ilang mga lawas mga dugta sa kamingawan. Bright kaayo si Lord, tama. Hulaton niyang mga tapos ang mga edad. What if makasala ditsoon ni Lord? Parehas iyang giingon ni Moses. Daplin Moses ka akong patyon eh. Di mo nga si Lord, Moses, Lord, mas maulawan. What if nagpakasala, strike-on ka ni Lord og balatian? Christian, pero naingana, lagi na si Manong ni maulawan. So hulaton karon ni Lord paminaw. Hulaton niya nga kining unang henerasyon mga matay. Niingon ko nga sumpay ni kagabi eh. Kaya ang unang henerasyon, ang una nga tao nga matay. Ug ang musulod sa promised land, ang bagong generation. Ang atong daang pagkatao mamatay. Ug ang makasulod sa langit, kining atong bagong pagkatao. Maunang natawo ta sa unod, it means tawhanon. Pag naborn again ka, natawo ka sa espiritu, mauna siya, espirituhanon na ka. And then ang pangutana unsa may ilhanan sa taong espirituhanon, basang Biblia, may gugmaon, maluluyon ang kalipay na kalinaw na naadiha mo na ilhanan sa taong nga na-regenerate na. Ang una mamatay gyud to. And so gisulti ni Lord nga ni Moses ngadtos katawhan ang iyang nadungog sa Ginoo. Naingon na siya, "O katawhan, paminaw kamo." Mao ni ang mga pulong sa Dios. Pagkadungog sa katawhan sa gisulti ni Moses, silang tanan ng hiyapa, ng hilak, nangaguol silag ayaw, nagmahay og nagbasol sila. And kabalo mo unsay ilang gibuhat, tan-awan ning ilang gibuhat. Hapit na kumahuman. Tan-awan ning ilang gibuhat. Basahon nato 39 abot sa 45 sa chapter 14 og dinhi ta mag-closing. Kay mo sunod dayon ani ang conclusion. Numbers 14, 39 to 45. Gisugilo ni Moses kining maong balita ngadto sa tanang Israelita ug nagbasol sila pag-ayo sa ilang gihimo. Paminaw ha? Paminaw pag-ayo. Tan-aw sa nako ayog unas verse. Sunod nga verse. Tan-aw sa. Sama kang Isaw, grabe niyang pakiluoy pero kay humanaman. Nabuhian naman ang panalangin ngadto kang Jacob. Dinhi usab. Kining mga Israelita nangaguol silag ayo, nagbasol og naghilak. Pero nahumana na pakanaog na ang hukom ni Lord nga di mo kasulod. Dili mo makasulod. Mga matay mo. Ingon siya verse 40. Og sayo sa buntag, namangon sila og nanunga sa kabungturan, mingon sila, ania kami dinhi andam sa pag-adto sa dapit nga gisaad sa Ginoo kanamo. Among giila nga nakasala kami. Na? Ari sa tanaw. So, pagkadungog nila ato, pasaylo ami Lord. Pasaylo ami sa among pagkawalay pagtuo. Dagap, baid na silang mga espada. Pasaylo, tas pasaylo ta ni Lord, sulong ta. Atong ang kunon ang gisaan ni Lord, makasulod ta sa yuta. Musulong ta, pamatyo na to tanan ni mga Amorinihanon, mga Amorites, Ammonites, Canaanites, Jebusites, sulong ta.
Bananta sa Ginoo, magmadaugon ta. Kunyari, tanan nagpaubos na sila, willing na sila nga mo sulong bisag higante pa, ulahin na ang tanan. Kanang nas imong tapad inang ayaw huwatang maulahin ang tanan. Ingon sila, ania kami andam sa pag-adto sa dapit, nga gisaad sa Ginoo. Among giila nga nakasala kami. Oh, nangangko na sa sala. Amen? Nangangko na sa sala. Amen? Sa verse 41, apan si Moses ningon, nganong gilapas man ninyo pag-usab? Nganong gilapas man ninyo usab? Nganong gilapas naman usab ninyo karon ang sugo sa Ginoo? Unsa man day sugo sa Ginoo? Ayaw mong sulod, balik mo sa kamingawan. Dili gayud kamo mulampos. Verse 42, ayaw kamo pagsulong, kay pildihon gayud kamo sa inyong mga kaaway. Kay dili man kamo ubanan sa Ginoo. Wala ko'y labot og unsa ka kadato. Akong gisulti nga dato. Because kani nga word maabot ni sa lain-lain nga mga dapit i-share pa unya tabang taog paabot ani nga mensahe. Wa ko'y labot unsa ka kadato or artista na ka or presidente na ka or unsa ka ka-bright. Pag wala nag-uban nimo si Lord kinaluoyan gyud ka. Ingnon gyud ka nako ayaw na lang kay wa nag-uban si Lord. In other words, kitang mga Kristohanon bisag unsa ka gamayng butang atong buhaton, Lord, tabangi ko ani. Lord, mapasar ko ani. Lord, Lord, ingana ta kay mga Kristohanon ta. Kay ingon si Lord, di mo muuban. Dili muuban si Lord, walay kadaugan. Tanawa kung sa ilang gibuhat. So, giingnan nga, 42, ayaw ka mong pagsulong. Kadi mo mo daog. Mga pilder mo, kadi mo uban si Lord. Ang verse 43, kay dito ang mga Amerikanhon o mga Kanaanhon makig-away kaninyo o mga matay kamo sa ilang espada, kay wala naman kamo musunod sa Ginoo. Busa ang Ginoo dili mooban kaninyo. Na wala na kuno sila nagsunod. Mo bitang unsa may marating natin sa buhay, magpadayon gihapon tang magsunod sa Ginoo. Amen. Unsa tong gibasa nato kaganiha sa Roma 8:31. Unsa ningon? Kamo tinuod akong tinun-an? Unsa to? Sa John chapter 8 verse 31. Si Jesus misulti kanila, tinuod gyud mong akong tinun-an. Tinuod gyud mong nagsunod nako. Kun inyong buhaton ang akong mga pagtulunan. Now, unsa man ni dire? Ningon siya nga niyon sa dire ang 43, kay dito, naan dito ang inyong mga kaaway, Amerikanhon, mga Kanaanhon, makik-away kaninyo, mga matay kamo sa espada, kay wala naman kamo nagsunod kanako. Kita mga Kristohanon karon. Ayaw kayo, Pastor, gidawat naman ako si Lord Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Ayaw panghambog. Kay gwali pagabi, bisag kapuyo ka sa church. Sa born again nga church. Dili garantisadong na born again ka. Ayag panghambog. Ingon dire, verse 44. Apan nangahas gayud sila pagtungas sa kabungturan, bisan pa kon ang sudlanan sa kasabutan, nga gibutangan sa kasabutan, ang sudlanan nga gibutangan sa kasabutan, wala kanila. Og si Moses, wala mag-uban kanila. Naman goy magbuot-buot raba. Bisag inong ayaw ngadto gyud. Giingnan na sa Ginoo nga ayaw gyud. Nagdong gyud sila. Verse 45. Unya nang lugsong ang mga Amerikanhon ug ang mga Kanaanhon nga nagpuyo sa kabungturan. Gipildi nila ang mga Israelita o gigukod hangtod sa Horma. Pilde.
So daghang nangamatay. Napakanaog naman ang judgment ng mga matay mo. Di mo kasulod sa Kanaan. Maglibot-libot mo for almost 40 years. Di mo makasulod sa Kanaan kay anang 40 years, mga tapos na ang inyong mga edad. So, pildi sila, nangamatay sila, ang nahabilin ni uban kang Moses, balik sa kamingawan. Kung ikaw si Moses, kamoy nakaingon. Naapa ko'y 39 years nga ma-enjoy unta sa promised land. Pero mga gahi mong ulo. Pero si Moses, munang the most humble man, leader nga nahitabo sa Israel mga igsoon, aside ni Jesus sa kapanahunan. Kasi Jesus mangay pinaka si Moses. Kana lang daang gibaylo niya ang iyang kalipay, nga mosanay siya. Nga dili ra si Lord makigubat, wala siya katawhang makigubat, pwede ra tong panghuypon ra ni Lord tong mga nasod. Limpyo na, puyo Moses. Pag yung mga nakaog daghan, sanay Moses. Pero wala to pilian ni Moses. Kuyugan ako ang katawhan, Lord. Gaidan gyapon ako sila bisan ani nga consequence sa ilang kinabuhi. Hindi basta-bastang leaders. Tanawa, mga anak, pag nakasala ta, lagot kayong leader, lagot kayong ginikanan, pero suportaran gyapon, pasayloon, dasigon. Munay inyong timan-an pag-ayo. Ato ang pamalandungan eh. Tungod sa sayop nga balita nga gisangyaw, daghan kaayo ang wala nakasulod sa gisaad sa Dios. Nias atong palibot, nagtudlo og dili mao bisan unsa na lang. Pero ikaw nga Joshua o Caleb nga maoy nakadungog sa pulong sa Dios, maoy nakakita sa gibuhat sa Dios, dili mo barog, dili mo sangyaw, dili mo share, dili ipakita. Unsaon na lang nga ang naa sa palibot nato, ang katawhan sa tibuok kalibutan, ang katawhan sa buhol, naminaw man aning napulo kabuok. Plus, ikaw unta nga Kristohanon, ikaw mo'y nakadungog, ikaw mo'y nakakita, ikaw ang Joshua, ikaw ang Caleb, ni compromise raman sadta sa pulo. Ako nang i-prove karon. Lisod kaayo ni nga bugat kayo ni para sa tuwa, pero maoni ang pinakatinuod. Unsay atong nakita sukadta na Kristohanon. Mga giants, pero na-overcome nato. Ikaduha, unsay atong mga nadungog gikan sa pulong sa Dios. Mga kamatuoran. Paminawan ni og ayo. Sa panahon nga mubasa kas Bible o sa panahon nga naka sa church, maminaw kagwali, mura kag si Joshua o si Caleb nga nakakita sa kamatuoran nga tabunok kayo, nindot kay ang promise ni Lord. Pero mauli na ganita sa atong balay, sa eskwelahan, sa trabahoan, og asa na ka, tuatas mga kinaiya sa napulo ka mga spy. Mauni ang sad reality sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Kay ang atong nakita sukadta na Kristohanon ang pabor sa Dios. Ug ang mga kamatuoran nga atong nadungog, wala man nato gipakita o gipabati sa mga tawo nga naa sa gawas. Therefore, kita ang Christian involved na, kita ang gitawag og leader, nanimo ang kahayag. Walay taong nagsunod, walay mga taong nagsunod sa usa ka dalan sa kagabion nga ang nagdala og sulo or suga or flashlight tuas likod. Kining naay kahayag maog yun ni ang naa sa unahan. Pero prangka-prangkahan jud kanako karon, kita nga Kristohanon mao ni ang makasusubo kaayong nahitabo og kamatuoran sa atong mga kinabuhi. Basa tag Biblia,
ikaw may nakabalos ka matuoran. Naminaw kaswali, ikaw may nakabalos ka matuoran. Nakakita kag unsay gipangbuhat ni Lord. Giants nga mga problemang niabot sa mong kinabuhi kaniadto, sukad ka na Kristohanon. Nga gitabangan ka ni Lord nga na-overcome nimo. Pero ang makasusubo, inigtuan na ta sa gawas. Ang atong gipakita nga kinaiya, ang atong espiritu, dili Joshua o Caleb. Atong gipakita, kining 12 ka espiyang bakakon. Number 1, i-prove nato sa atong kaugalingon. Unsa ni? Kanang naay gi-promise si Lord diri. Pero wala nimo hupti ang promise ni Lord kay ang kabalaka mo imong gipakita, mo imong gisulti, mo imong gipaabot. Unsa ning hitabua mga igsoon? Atong gipawaka bakakon si Lord. Kabalo si Lord na kay problema karon, natay mga problema. Giants na. And si Lord nagpromise na daang nag-uban siya nimo. Ang ato rang tarungon ingon ni Caleb ug ni Joshua nga tarungon lang nato, musalig lang tas Ginoo, di lang ta musukol niya, dili lang ta magreklamo, dili lang ta magbagolbol, dili ra nato sulayan si Lord. Pero unsay atong ginahimo? Naa pagyud kini. Usahay gikan tag simbahan. Joshua and Caleb. Pero inig-abot na sa atong mga balay, tua, compromise na pudda. Bisan sa atong panimalay, na yung mga Kristohanong di pa magtotoo. Sa atong palibot, na yung mga Kristohanong di pa magtotoo. Wala pa sila kapangispiya. Wala pa sila naka-research. Wala pa sila nakabasa. Wala pa sila nakadungog. Wala pa sila nasultian. Therefore, ikaw, nga spy, ikaw nga gikan sa inyo, nag-search karon sa pulong sa Dios, nakita nimo ang saad sa Dios, nakita nimo ang resulta unya kung magmatinudan ka sa Dios. Inig-uli nato sa ato ang panimalay. Inig ato na ta sa ato mga trabahoan, ipakita nga Joshua ka og Caleb. Muni maka mga pag-ampo mga igsuon. Ang imong nadungog nga hunghong isyagit diha sa atop. Ug ang pinakatinago ibutyag unya nimo. Pero sama sa mga sundalo, gibaliktad nila ang ilang gipangsulti ngadto sa mga tao sa ilang nadungog og nakita. Kita pod, gibaliktad nato ang atong pamatasan sa atong mga nadungog og nabasa diri sa pulong sa Dios kun tuan nata sa gawas. That is why lisod kaayo nga magsigit ag ampo nga mga luwas sila nga ang naa dinhi sa sulod problemado kaayo. Nakita na ni Lord, that is why gihatag niya ni nga mensahe. Imagine kataas-taas sa istorya sa mensahe, pero gihurot jud og hatag ni Lord kay naa ang problema nato sa sulod. Nakakita ang 12, pero ang napulo gibaliktad nila. Pwede gani ito nga ang bunga sa ilang abot nga gikuha. Gisuroy nila tos tibok Israel. Mao ni ang bunga. Giunsa kato nila gilabay aron way makit-an. Gipakita unta to nila ang ebidensya nga mao ni ang promise ni Lord. Kita pod inigawas nato dinhi ipakita na unta nato ang ebidensya nga nangausab na ta, bag-o na ta. Dili na ta magsagit-sagit, dili na, kalmado na ka, relax na ka, prayerful na ka, nagsalig na kag taman-taman sa Dios. Imagine sa dugay-dugay na tong pangalagad sa Ginoo. Isukad na tong nagsugod kag pangalagad sa Ginoo, daghan kang problema. Nangawala na ta ng problema pero naa paghapon ka. And karon naa na po kay problema, wa ka na anad. Wala nimo na bantay itong nang labay sa imong kinabuhi giun sa kapagpasurvive ni Lord. Ratol ra gyapon ka karon, problemado ra gyapon ka karon. It means imong gibali. Nahimo tang mga espiya nga bakakon. Ug mo na ang tinuod. Gusto ni Lord i-change ang atong mga panglantaw, i-change niya ang atong kasing-kasing. Kay dili gusto si Lord nga sama ta sa mga sundalo. Nga kalibutanon rang mga butang gi-after kwarta. Munang gibalin na nila ang balita. Dili gusto si Lord nga masama tas napulo ka mga speya nga gibalin na nila ang balita.
Daghan ang nalaglag sa mga sundalong nagbali sa maong balita. Gisangyaw nila ang tinodaghan ang nalaglag kay wa mananuo. Imagine ang Bible nag-ingon ang mga Hudyo nituo nga ang gikawat si Jesus. Ang mga Israelite mituo nga ang Kanaan anapog rapuro dili productive. And ikaw ug ako, kita ang Joshua in this generation. Ayaw baliktara, paminaw ug ayo kay mamauli na ta. Pastor Jonas og katawhan nga niya naabot aning tinguga. Ayaw baliktara ang imong nakita nga gibuhat ni Lord ug ang imong nadungog og gibasa dinhi maoy imong ikinabuhi kung tua ka sa dili mga magtotoo. Ayaw baliktara. That is why ang atong topic karon nag-ingon ang imong nadungog, ang imong nakita og nadungog maoy makita or ipakita sa imong isig katawo. Dili nato baliktaron. Sa naabot tanan ani nga tingog, usbon kanako og pangutana. Kung karong gabi huna na lang ka kutob, wa man ka kay balog matulog ka karon. And suddenly wala na. Wa kay sakit man. Walay sakit. Kung karong gabi huna na lang ka kutod, sigurado bagyog ka nga sama kang Joshua o kang Caleb, makasulod ka sa promise sa Ginoo nga mao ang langit. Muni pangutan-a imong kaugalingon. Kay gani busy kayo tag share aning mga panultihon sa kalibutanon, mga butang sa kalibutan. Pero wala na ay ta nato gisiguro atong kaugalingon langit ba ni? And that is why isure jud nato ni og ayo karon. Ayaw baliktara. Ayaw gyud baliktara. Syempre kami mismo sa among kaugalingon kinasakitan, kinabugatan nga kung nagwali kami nakita po namong napakyas mi sa among gipangwali. Sakit na, bugat na para namo. That is why ginatest sad namo, gina-engage sad namo ang among kaugalingon nga kung unsa ni siya maupo ni ang isulti. I know nagatubang ta karon og higante nga balatian. Higante nga mga bayronon pero ang atong gigunitan grasya per nga income. Pero naatay Dios. Muni gustong klarohon ni Lord kay hapit na mobalik ang Dios. Naglinog na ang Inabanga. Ang Danau kaganina. And wala na hunong ning linog. And kung dili ka karon, mutua ka sa mga higante nagtanaw, imong kasing-kasing nabalot ng takot, mabalakon, ratulon ka, na miligro, nga sa pag-abot sa panahon, dili ka makabarog. Munang gusto ni Lord, siguroon niya karon ang imuhang pagdawat sa Ginoo. O imong paharion ang balang espiritu sa imong kasing-kasing. Paminaw ha? Paminaw. Diri sa church, puno kas balang espiritu og sa pulong sa Dios. Og di pwedeng dirira dal-a na inig-uli. Kay ka praise the Lord ta dire, hallelujah, pag naa sa balay piste og yawa nang gipang gawa sa baba, dili siya pwede. Munang klaruha gyud og ayo ang imong pagkakristohanon. Ang imong moingon jud ka nga Lord, sure jud ko nga ikaw mo ni paharion jud nako ka Lord. Paharion jud nako imong pulong. Dili jud nako baliktaron nga kung unsay nasulti dire inig talikod nako, inig asa ko moadto, maupod nay akong isulti og ipanugilon. Nagklarohan na ita karon, amen. Nasabtan na tog ayo ang mga mensahe, amen. So, ingon siya sa katapusan. John chapter 8 verse 31 to 32. Sulti diha mga igsoon, naingon siya. So Jesus said to the Jews who had believed Him, unya miingon ang Ginoos mga taga-Lourdes nga nagtuo niya. If you continue to my word, kung magpadayon ka mo kinabuhi sa akong gisulti kaninyo, you really are my disciple. Tinuod mo nga nagsunod nako, tinuod ka nga born again. Verse 32, you will know the truth. Masayran nimo ang pinaka tinuod.
o kining mga matuod nga imong nasayran, maghatag kaning mo og hingpit nga kagawasan. Amen? Ang promise ni Lord unsa to? Hingpit nga kagawasan. But unsay atong himuon ang nga maangkon nato ang hingpit nga kagawasan? Continue in my word. Parang naay hingpit nga kagawasan. So pag moingon si Lord, biyain na, biya. Ayaw na, ayaw. Pagpaubos. Struggle, padayon, lahutay, ampo. Kabalo mo ang dakong challenge kini. Nakapalipay sad kaayo nako ni. Si Paul, wa siya kasabot. Conclusion na ta. Wa kasabot si Paul. Lord, bisan ang naigo ras akong aninog, nakahikap nako na ayo. Karon nga ako na'y nagsakit. Katulo ko gipangayo nga ayuhon ko nimo aning sakit sa unod. Pwedeng cancer to kay sakit mas unod. But ang imong tubag, Paul, ang akong grasya nag-awas pa diha nimo. Ang sumpay nga verse ni ingon nga, therefore maglipay ako og ayo tungod kang Kristo. Imagine stage 4 imong cancer, maglipay kag ayo tungod kang Kristo. Pareha sa atong awit karong maglipay ako tungod. Kanus asugod nga naglipay si Paul sa diyang nakasabot siya og ayo. Nga kining kagulanan, kasakitan, sakit sa unod nga naangkon niya. Mao di ay ni paagi sa Ginoo nga dili siya mahimong hambugiro tungod sa kadaghang dagkong butang nga iyang nahimo. Mubita na iyang isulti sa Bisaya, I understand, now I know, gituyo nimo ni Lord, arong dili ako magmapahitason. Busa, magkalipay ako tungod kang Kristo. Natay mga struggles sa itong pamilya, tama? Naay kanus apa man. Mangutana pag ito, hain gikan tong gipangwali. Hain man tong gipangwali, ha? Ngano? Unsa man nakatunan ninyo sa camp na pag mga ingon ana? Basa-basa man ta. Pero pagkalipay, dadana sa mga pag-ampo. Bisan pag-unsa na ang mga giants, kaya ni Lord. Katong naigipamati sa lawas, ay magsigig luoy-luoy. Ay magsigig ka ng murag pildi ka. Ayaw. Guniti ka nunay, Lord. Maglipay ko, Lord. Madaugon na kudaan, Ginoo. Problema ta sa itong mga anak, inig na nga tulog na sila. Lord, salamat, Ginoo. Naakay mga saad. Problema kas kawalan, oh Lord, thank you, Lord. Lumalabay ning tanan. Bisag unsa mga igsoon. Pagbaton og espiritu sama kang Joshua og kang Caleb. After that, 40 years, abot sila sa Moab, patay na tanan. Niingon na si Moses, Joshua, ikaw na imong lead. Katawhan, paminaw mo, hurot niya istorya tanan. Ikaw na imong lead, Joshua. 120 na ang akong edad. Kuhaon ako ni Lord. Now listen, si Moses, ma-enjoy unta niya. Pero iyang gipili nga makig-uban sa iyang katawhan. Amen? Mga kinikanan, paminaw, pwede kayo, patlunguna mamutanan, may mapili, langyaw na ko, boom. Pwede rin mong salbahon mong kaugalingon, ma-enjoy. Kami bisag, sa kadaghan ng pagsulay nga moabot sa ministry. Manarbaho na lang ko, Lord. Mulakaw na lang ko. Mag-uban ta, magkuyog tagpangalagad sa Diyos. Amen? Amen ba? Mag-inampuay lang yun na, palihog lang yun, i-praise admin ninyo. Kami usap, nag-ampo, diha ninyo mga igsoon. Ingon si Lord, mubalik siya di madugay. Kuhaon ta niya kay kung asa siya, tuwa usab kita. Dili na kanaan atong adtuon, ang atong adtuon ging harian nga walay katapusang kalipay o kadaugan. Amen? Shall we bow our head? Let's close our eyes.
Dalaygon makakagahom sinimbaho namo nga Amahan. Daghan kayong salamat, Lord, sa mga mensahe nga among nadungog. Tabangin taon kami nga dili na lang gyud ni magsigi nga makadungog, but maaplikar ni sa tagsa-tagsa namo ka mga pagkinabuhi. Lord, ako nga giampo ang espiritu ni Joshua og ni Caleb, ang ilang pagtuo, ang ilang pagsalig kanimo, maoy ibutang usab nimo sa tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing namong tanan nga nakadungog ni ining maong mensahe. Thank you, Father God, nga dili baliktad ang mga mensahe nga among nadungog kamatuoran, ang among mga nakita mga kamatuoran. Sa mga wala pa diya sa kamatuoran o sa mga wala nakakita sa mga kamatuoran, maoy ilang makita og madungog diri kanamo ang among nadunggan og nakita diha kanimo, Ginoong Hesus. Salamat kaayo, Lord. Mobalik na mis tagsa-tagsa namo ka mga Pinoy-anan. Mobalik mis tagsa-tagsa namo ka mga trabahoan. Mobalik mi sa among mga buluhaton. And salamat kaayo ngang ang balita nga among itaho mao nga nabanhaw nakagbuhi ka sa among kasing-kasing, Ginoo. Ang balita ang among gitaho mao nga tinuod nga dunay saad nga kami, o Dios, imong kuhaon. Tinuod nga gipasaylo nimo, gipakamatyan nimo. Tinuod nga dunay kinabuhing madagayaon diha sa imong gingharian. Tinuod nga dunay promise nga among adtuan nga puno sa kalipay, ug mao ni among paglaom og rason nga magmalipayon kami. Lord, nakita nimong napakyas kami. Nataranta kami na problema sa palibot, nagkabalaka kami. Nay mo mga promise, ayaw kabalaka, pero nagkabalaka kami. Baliktad ang among pagkinabuhi, pamatasan, panghuna-huna, pagbati, desisyon sa among mga nabasag, nadungog, o sa among nakita ngay mo nang ipangbuhat, mao nga pasaylo ang kaming tanan. Lord, I pray, kada usa namo napakyas pero nagampog yung ko, naghangyo kanimo, Ginoo, nga kini nga church, kini nga mga magwalali din ni imong ipangpili, kining mga namuhat, tanan nga mga sakop ni ini. I pray, Father God, nga tagaan nimo o kasing-kasing sama sa kasing-kasing na nahuptan ni Joshua o ni Caleb. We don't know sa umaabot ni ini kanus-a, hangtod kanus-a nga naay Moses ni nga church. Tabangin ni nga simbahan nga dili magdepende kanunay sa kinsay naa, sa unsay Moses nga naa. But kini nga simbahan maniguro sa kaugalingon nga mahimong Joshua o Caleb. Aron someday kaming tanan malipayon, Ginoo, nga mosulod diha sa imong mga saad. Pasayloa kami. Dasig kayo kaming mo share sa imong mga pulong, mo paambit mensahe bisan through Facebook sa panahon nga naami kalipayon o kadaugan. Pero sa panahon nga namin sa mga pagsulay, mga kalibutanong butang, mga kalibutanong mga pagpanultis di magtotoo ang among gipang share, Ginoo. Baliktad kayo sa imong gipang tudlo. Thank you, Father God, nga sa imong mga pulong wala kami nagkulang. I pray nga ang true conviction of the Holy Spirit manghitabo sa kada kinabuhi. Ug mao ni ang tinuod namo nga kalipay, o Dios. Salamat kaayo, Lord. Salamat kaayo sa mga mensahe nga imong gipaabot karon nga kagabihon. Manindog tang tanan